Bautismo, di ba na bautismo po ninyo? Ang bautismo na di na-apil sa kaluwasan. Di na-apil. Ang makaluwas sa gid na, ang makaluwas sa gid kanang pagtuo nga kinasingkasing diya. Wala nga intuo ka, unsa mong gituohan di ay? Si Kristo nga mangluluwas. Oh, na dayon sa diha nga motuo ka, intuo naman ka. Oh. Dawat gid ka sa maong bautismo, di ba? Ang bautismo na lahi na siya. It is kuan na siya kanang sa Bible, obedience. Ing ubi ba ka ing ubi, ing sugot. Di ka mo Ing, ing, dili na, ako lang i-explain sa imo na. Bahalag dili mo motuo, at least Kami, at least ang bautismo na para ni Kristo. Butang ato si Kristo. Si Kristo, no. Bautismo ngano si di ay Kristo? ka na na kuan di ay. Ngano si Kristo? Oh, ibautismo nga po mo, wala. Ang pangutana, ngano si Kristo gibautismohan man? Kay sa diha nga kuan. Tapos ngano man kung sa krus sa Kalbaryo, katong sa krus nga namatay sa kabalyo, katong taong kawatan, gingnan naman ni Kristo, "Karon karon dayon kuyog ka nako sa akong paraiso." Gingnan ba to niya nga, "Hoy, kapulano, kay mituo man ka nako, naog sa diya pagpabautismo sa, pagbuhat sa maayo, pagsimba sa, pagbuhat sa Ten Commandments." Ang imong espiritu, di ka mo tuo, di man ka maluwas pa na. Ang bautismo na una kay pagtuo, mao nang gitawag kag bautismuhan ka. Kay naman kay pagtuo Kini atong mga higalang mga sulpot ba, siguro basit nagpait na gyud siguro sila og membro, manang maningkamot gyud na sila adto adto sa mga balay-balay sa mga Katoliko aron pagpanglingla sa mga inosente og mga tawag aning mga Katoliko bitaw nga dili ngon anak kalalom ang pagtuo nga ilahang gitawag og nahibaw-an. Kay actually ang target ining atong mga higala nga mga tagak nga gikan sa sulpot nga mga sekta, ang ilang target kadtong mga Katolikong dili kingon ana kadako ang pagsabot sa pagtuong Katoliko, kay mo man dali nilang ilaron, dali nilang tawag ining paningkamutan nila nga makuha og maadto sa ilahang pundok. And at the same time, kining video, mga sir ug mga ma'am, may gani kay si nanay ni sukol, di ba? Bilib ko ni nanay kay nisukol gid siya sa pagpamutbot ining mini nga magwawali. Nganong mini man gyud ni sila, mga sir ug mga ma'am? Sa hinungdan nga kini mo mga punduka, kining mo mga tawhan na resulta ni sa mga pundok nga nang buto lang after 16th century. Before 16th century, wala pa ning mga punduka. Subot pasabot mga mini ni, kay ingon may ingon biya ni Ginoong Kristo nga sa umaabot nga panahon na ay manungha nga mga mini nga propeta ug mga mini nga mga magtutudlo aron linglahon niya even kadtong mga pinili sa Dios. O tanawa unsaon nila pagpangilad, pagpanglingla sa mga Katolikong mga inosente concerning bautismo. Kaya ang Simbahang Katolika manggod nituman sa gisulti sa tuong Ginoong Kristo ug pamulong sa tuong Ginoong Kristo nga gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Ug kanang gingon nga pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, refer ka na sa bautismo or bunyag. Subot pasabot, kung atong sabton ang gisulti sa Ginoo, dili ka makaabtos langit, di ka makasulod sa gingharian sa langit kung dili ka mabautismuhan. Pamulong ni Kristo ha, dili na ato ah. Dili na imbintos Katoliko or imbento ni bisan kinsa. Mo na nisulti San Pedro, 1 Pedro kapitulo 3, bersikulo 15 hangtod sa gitawag og 22, ingon pa ni San Pedro, kay ang bunyag or bautismo maoy nagluwas ninyo. Kay pinaagi nini, Galatia kapitulo 3 bersikulo 27, atong gisulob ang atong Ginoong Hesus Kristo. Mo na gisulti sa balaang kasulatan. Karon, unsa may ginahimo aning mga tagak nga gikan sa sektang sulpot? Ingon nila, di na kinahanglan ang bautismo. Tuo lang ka, luwas na ka. Gipangluasan lang mo. Ngano man, requirement sa bautismo and at the same time requirement sa ato ang gitawag og kaluwasan ang pagtuo sa Dios, kay Hebrews chapter 11 verse 6, di man mahimuot ang Dios sa mga tawo ngay pagtuo. So requirements na nga kinahanglan na akay pagtuo. Pero kanang gitawag og pagtuo mo na ang pamasahe nato. Kung baga, nga ato ang dawaton ng ato ang Ginoong Kristo. In what way na to madawat si Kristo? Madawat to si Kristo pinaagi sa mga sakramento, particularly ang una sa mga pito ka mga sakramento mo ng bautismo. Kay again, ingon pag San Pablo, pinaagi sa bautismo, gisulob nato ang atong Ginoong Kristo. So karon, ang faith kinahanglan. Pero wag gini nga faith lang luwas na ka. No sir, no ma'am. Kay pagtulan niya luwas na ka, no. Possible nga kining ato ang amigo nga tagak nga gikan sa sektang sulpot, eh membro siguro sa Baptist. Wa day kalabutan ang bautismo sa kaluwasan. Di nga no mababautismo pa man mo. Ingon sila, obedience man gud na nga atong sundon ng atong Ginoong Kristo, kay si Kristo daw kuno nagpabautismo sab. Ayo ipariha ang bautismo ni Kristo ug bautismo sa tawag ng Kristiyano. Ngano man kay ang bautismo nga nadawat ni Ginoong Kristo dili to bautismo alang sa kaluwasan. Mao kato ang fulfillment nga entrada sa iyang misyon sa pagwali og pagtudlo. Pero kanang bautismo nga dapat dawaton sa Kristiyano, dawaton sa usa ka tawo nga wa pa gitawag bautismo, katong bautismo sa kaluwasan nga din gisugo ni Kristo, Saint Matthew chapter 28 verse 19. Nga obligado gyud ta magpabautismo. Kung di ta magpabautismo, di man ta makasulod sa langit. Mo man nagisugo ni Kristo. Di ba? O, napa siya itawag ang biniltuldo nga nga panabot o kato ding kawatan di ay gibautismuhan ba di ay ito? Actually, ang bautismo nga nadawat ni atong kawatan dili baptism by water. Dili baptism of water, kun dili baptism of blood. Sa kuang pagkabalo ha, ngano man kay pinaagi sa iyang gitong dugo ug pinaagi sa profession sa atubangan sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagtuo, yun. Nabunyagan siya or nabautismuhan siya. Karon, so ang mahitabo ana, mga sir ug tawag ining mga ma'am, di nimo pwede ipariha nga analogy kadtong nagbitay sa krus og kita. Ana karon nagbitay ta sa krus karon. Kay para atong gamiton tong analogy nga tawag ini na nato sa inka na kanang sa na kanang necessity. Kay para ingnon ta nga no need na tong gitawag og bautismo. Hindi na to pwede usabon ang pamulong ni Kristo. Ang gisulti ni Kristo, gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, di ka makasulod sa langit. So dili pwede ipariha kadtong kawatan nga naa sa krus ug kita, dili pwede na. Ikaduha, kadtong kawatan naa sa tubangan si Kristo. Og di confirm si Kristo. Og kabalo si Kristo nga wa ni kahigayonan pa siya makabuhat og tawag ining moadto og magpabautismo kay gilansang na gani, no. Pero kita, wala pa man ta higayon nga moduol sa mga ministro sa Dios. Mga ministro sa Ginoo nga diin gituguyanan niya nga mabautismo. So dili pwede ipariha na, it is a fallacy of incorrect analogy sa ato ang sitwasyon og sa sitwasyon sa gitawag og kawatan. Dili nimo pwedeng ipariho. So again, dili ta makasulod sa langit, di ta tawag ining fully nga makadawat sa atong Ginoong Kristo nga mo'y pamasahe nato sa kaluwasan kung dili ta bautismado. Mo na nga ang bautismo apil siya sa kaluwasan. Kaya again, kung dili mo ka mabautismuhan, ba kay Kristo? Kung dili ka mabautismuhan, di nimo masulob ang dugo ni Kristo nga mooy gitawag nagluwas nato. So mo na, mga sir ug mga ma'am, mo na kita mga Katoliko, mo na bata pa bautismuhan na, nga naman kay nga tumong og tinguha ka salvation. Wala ang bata, bata pa bautismuhan na dayon, nga naman kay gusto nato kanang mga bataa makasulob og Kristo og makabaton og kaluwasan. If in case basig simbag ko mamatay, makasulod sila sa langit kay bautismado man. Pero kini mga itong mga amigo, nga ang bautismo ay kalabot sa kaluwasan, binutbot na, resulta na sa Amerikanong John Smith, nga tawag ining nagabuot-buot lang og bautismo siyang kaugalingon, gusto na immersion, pero siya po mismo, gibautismohan og tawag ining pinaging kabo. Okay? So, atik ni mga tawana mo na imong tama ra po tong gisukla ni nanay. Og siguro basig nakakat-on ni si nanay sa mga program sa mga Defensor Katoliko kay ditubag man gyud siya. So, saludo ko ni nanay. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.